Human badlungan ni Presidential Spokesperson Harry Roque sa paghimong rekisito sa vaccination card sa pagsud sa gustong mosud sa mga malls, supermarket ug ubang establishmento. Lapo-lapo si Mayor Junard Ahong Chan mitataw nga wa na kini niya ilakip sa bag-ong executive order. Siluan Merondina sa report. Rule ang IATF na kapag kayo magpapatupad ng mas striktong mga restrictions, sasagutin niyo po ang consequence niyan, no? Among others, kapag kayo nag-impose na mas strict na restriction, baka hindi kayo makakatanggap ng ayuda dahil kayo nag-impose ng stricter restrictions. Siguro po yung LGUs ang dapat magbigay ng ayuda, no? Yung LGUs ang dapat maghatid ng mga groceries. I commend Mayor Ahong of Lapu-Lapu for this innovation, no? Pero siguro po hindi pa napapanahon. Kasi yung ganyan mga restrictions po ay pinapatupad ng mga bansang France at ilang parte ng Estados Unidos kasi nakabakuna na sila ng more than 50% of their population. Kini ang pamahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque dihang gikuhaan og reaksyon sa executive order ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan niadtong Hulyo 26 nga naghimog rekisito sa vaccination card alang sa mga tao nga gustong musud sa mga mall, supermarkets, public markets ug ubang establishmento. Giawhag ni Roque ang mayor nga bakwion ang naasoy executive order. Samtang mitataw ang mayor sa naisgutang lagda nga gitumong lang aron pagdasig sa mga upunganon nga magpabakuna. Misanong rahinuon ang mayor sa awhag sa Malacañang. I think nawahilang si Secretary Roque sa maong reaksyon on my new EO. Wala na dito si Section 4. Wala na kinanglana in a sense na nakita na to ang atong panawagan nga gisanong na sa atong mga kaigsunan. Apan gihimugatan usab ni Chan ang pamahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga nagdili sa mga way bakuna sa paggawa sa ilang mga balay. The President already announced, mas grabe itong iya, nga dili kagawas ang katong way bakuna, dados pulis, dados balik sa balay. Gipasigarbo usab sa mayor nga human siya miluwat sa naasoing executive order niadtong Hulyo 26, nagsaka ang gidaghanon sa mga nagpabakuna hinungdan nga mabantayan ang pagsugwak sa mga vaccination centers. Gani gahapong adlaw lang moabot sa 8,328 ka mga upunganon ang nabakunahan. Subay niini, buksan sunod simana sa lokal nga kagamhanan ang Marigondon National High School isip ikaunom nga vaccination center samtang sugda na usab ang mobile vaccination center ugmang adlaw. Aminado ang local vaccination operation center nga samtang nagkadaghan na ang mga upunganon nga nakumbinser nga magpabakuna. Dakong hagit usab ang pagsustener sa supply sa mga bakuna. Ang supply, that's ako mo na akong problema, but i-assure man ito Visayas vaccination ni General Polisano, ni Dr. Leche nga alalayan ta sa ito ang supply. Masustain na ito ang vaccination efforts makay paspas man. No? Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Besdak.